Nahatagan na og food pack sa DSWD ang mukapin sa 200,000 ka mga pamilya nga apektado sa linog sa Northern Cebu. Ano ang report ni Alan Domingo? Gitunod na sa ilang katapusang pahuwayan ang 11 ka mga nagkalas sa linog sa Barangay Binabag, Dakbayan sa Bugo. Giklaro sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD nga gawas sa tag 10,000 pesos nga ilang ipanghatag sa pamilya sa tanang nakalas, abagahon usab nila ang pagpalubong nini. Kini human mitumaw nga adunay 3 ka namatay sa isla sa Hibitngil lungsod sa Midilian kan sa pamilya ang nangutang og lungon aron mapahiluna ang mga nangamatay. Gisusi na kini sa DSWD, gani pwede ra usab nga muduol ang tagtungod sa DSWD aron ma-facilitate ang ayuda sa pamilya. Katong tanan nga namatyan, ang DSWD ang mo shoulder. Yes. So ang ilang buhaton naman sila'y Municipal Social Welfare Office or officer or pwede na ako makuha ang mga pangalan pero atong I'm sure nga kuan na po na siya no. Na siguro nag-report pud ana. Gidugang usab sa DSWD nga nahumana ang ilang unang hugna sa pagpanghatag og food pack sa mga apektado sa linog ug nagsugod na usab sila sa second wave nga mokapin gihapon sa 200,000 ang mahatagan. Nagsugod na ta atong isang adlaw no. Mga hapon naka-dispatch na dayon ta, dayon plus kagahapon. So mukabat na sa 28,250 ang atong napadala. Sa Pikasbahay, nanawagan karon ang Department of Migrant Workers, DMW, sa mga active OFW o pamilya nini nga grabing naapektuhan sa linog nga makig-alayon silang buhatan o sa mga peso sa ilang mga dapit. Kini aron mahatagan og financial assistance nga maggamit sa ilang kahimtang karon. Sa kasamtangan adunay 63 pa lang ka mga OFW ang na-trace sa Department of Migrant Workers. Atong mga active nga OFWs o katong nauli within 2 years from the time na nauli sila. Muna siya atong pag-count na mahug siya beneficiary sa atong action fund. Each family affected no OFW or his next of kin will receive a 5,000 one-time financial assistance. Kauban si Godfrey Reliana ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak.